higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga igala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itaas-an sa mga langit. Sa gihapon kami mapasalamaton kanimo og dako nga kini nga programa padayon paggihapon nga nagasabwag sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Magapanalangin ka nini nga programa o kini nga estasyon. Nga unta mahimo kini nga instrumento ngadto sa naglain-laing mga dapit din moabot ang mga mensahe sa kaluwasan. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw karon. Hinaot pang kalamdagan sila sa balaang Espiritu Santo. Din makakita sila sa kahayag sa kamatuoran. Imo silang dasigon sa paghigugmas pagsunod diha kanimo imong kabigon muduol mga lagad kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong buntag kagabi maayo gyud nga pagka sugapa ni Uncle Bini sa inyong pagtubag sa pangutana og nakamatikod ko nga si Uncle hinay-hinay na pod nga medyo nadasig sa pagpaminaw sa inyong programa. Kay pila na kabisis ako nga matikdan nga muari gyud siya sa amoa sa wala pa ang oras magsugod sa inyong programa. Salamat sa pagbasa. Okay, kana good news na maunay nindot. Ha? Kana bang mga tao nga magpakita kadasig og interes sa pagpaminaw sa pulong sa Dios? Sultihan ta mo, mark my word, ang Dios maghatag ra gyud og panalangin sa iyahang kinabuhi. Ha? Nga gitagaan nimo kahigayunan, gitagaan nimo panahon ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Okay, napatay basahon. Sir, maayong gabi among gi subli pagtan-aw ang inyohang pagpanubag sa pangutana unya di may Bible sa inyong kauban nga SDA nga gipagamit sa amoa, pero ingon niya bahala na mo og iuli na ninyo og dili maayna nga naamoy magamit. Amo nga tan-awon dugay lang mi makatultol sir kay dili mi sanay sa Bible. Usahay magpatabang mi ni Agaw Binji kay mas nasuhito man siya sa amo unsaon pag-abli ang Biblia. Salamat sa pagbasa sir. Si Buyet de Okay, salamat Buyet. Pailob lang. Dali ragig kay kamahanas ni anang Biblia. Mutabang ragyod ang Ginoo sa imuha. Ana nga paninguha gyud. Mas maina nga naagi di ay Adventista nakapa gamit sa inyoha og Biblia. Salamat kayo. Well, last text nga atong basahon. Maayong gabi pastor, naminaw mi dinhi sa inyohang programa og ang inyong programa dili gyud dili gyud namo malimtan
labi nag magkapundok-pundok mi, mura ba og amo nga mamat asa ni? Amo mama chismis ang inyong program kay daghan man sa amo diri ang maminaw unya lain-lain ang among mga opinyon pero wa mi lain nga mabulyadahan pagbalik sa istorya ang inyong yung mga opinyon ug huna-huna gikan sa Biblia. Salamat sa pagbasa, sir. Okay na, nindot na. Kining mga feedback nga ingon ni ani, mao ni mga inunta, mga positive feedback nga ang pulong sa Ginoo inyo nagyod nga gitagaan og bili. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo sad nga makuan imo sad maibanan diha ang imo sa malantaw ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga, mga hinigugma nato nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga viewers sa nagkalanlain nga part sa kalibutan garon. Kutob sa naminaw og naglantaw sa atong live. Kinasing-kasing muna mo higala nga gina-welcome nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Maguban-uban ta hangtod karong alas 7 unya makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe diri namo no. Naamoy mga greetings or panimbayahon ninyo mga suod ninyo kinabuhi. So ato nang gina-welcome pwede sa amo nga number ni Brother John nga among gipahibaw kanunay ninyo or pwede ra sab diri sa comment section nato sa Facebook sa DYCM o pwede sab diri sa Messenger nato sa ato gyud nga account ka Brother Libby Clavis no aron ato nang mabasa pwede sa arimo sa Messenger nako sa Bigala atong basahon ang inyong mga importante nga mga messages no. Okay, dili ta magdugay ato din gipahinumdom kanunay sa atong mga tigpaminaw nga palihog atong i-share ngadto sa atong mga friend, mga minahalos kinabuhi ang ato nga program aron sa ana mukatag ang pulong sa Ginoo ngadto sa tibuok nga kalibutan. Okay, ato na ning sugdan pagtagad ang mga messages nga atong nakita sa screen. Naguna dinhi si Brother Rufino Moreno. Anya, salamat Brother Rufino sa kanunay nimong paglab sa ato nga program o pagpray kanunay ni ining ato nga tulumanon. Thank you kay Brother Rufino Moreno. Anya, niapod si Brother Ronilo Itang, happy midweek sa mga kaigsuonan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa maong og maayong gabi. So God bless also maayong gabi sa Brother Ronilo. Hinaot pa ang Dios kanunay pakiguban nimo diha sa Saudi Arabia. Okay ni asad si Dong Bob Rituya sa Manga, Tuburan, Cebu. Iyang mensahe mao ni good evening and happy midweek sa tanang viewers og listeners og Dong John og Dong Libby watching from Tuburan, Cebu. Salamat kay Dong Bob. Salamat sa pagbiyorong nga kumusta na lamong tanan diha. Okay, good evening yung tanan diya sa Tuburan. Ato pong nakita din si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia po ni siya. Aniya, nagpadala lang siya og tulo ka mga heart, tulo ka mga kamot nga nagpray. So nagpasabot nga gilab jud niya maayo atong programa o naggina-pray po niya higala. Salamat kayo Sister G. Marie. Ang Diyos po magauban kanunay kanimo. Niya po si Jenny Rama Fermin. Aniya, nag-send po siyang mga heart niya po, nag-love sa programa o nag-pray. Niya iyang mensahe, mauni higala, maayong gabi ninyo mga brad. Naminaw mi all night. Salamat kayo no, kada gabi sila naminaw. Praise God, bisan may gibatyag kunaw, maayo na ako. Salamat sa Ginoo. God bless sa tanan. Mayong yung gabi ta nini og to Nunoy Solibio, Tito Ricardo Encabo,
og bibing in Cabo sa akong mga anak naminaw usab sila mga brad ako usab nga pinangga nga bana si Ariel Fermin senior na minaw jud always tune in radio kay walay load. Okay naman ang signal diha externo sa radio. Salamat kaayo. Tinaura na diha sa ilaha. Tinaura. Ya, kumusta na lang tanan sa Sister Jeannie? Iyam ni bana si Brother Ariel. Ariel Fermin. Ariel Fermin niya sumusta sa Lanban Nunoy Suligyo diha Sister Nini, no? Ni Brother Ricardo Incabo, no? Maayong salamat ug sa uban pa diha nga nangakabig sa ato nga programa nya. Maayong gabi ipod ni Brother Rico Iting dinhi sa kananaang Villaba Leyte uban sa mga Insenso ug Valen family. Maayong gabi sa inyong tanan diha. Okay, ato pong nakita si Sister Ginalyn Lumuntad sa Luyong Baybay ni Luyong Baybay San Remigio. Salamat po Sister Ginalyn sa pag-send o sa pag-pray kanunay sa ato nga program og sa paglab kanunay nini nga programa. Ato pong nakita si Sister Anita Cabalona Claves. Good evening sa tanan og happy midweek sa tanan. May gabi so, day. Good evening Sister Anita uban ni Brother Junior. Asa mo sila ro sa Mabuli o ni Asbugo? Ambot kay ganiha nakita anto nako si Junior kumanghod man lang ko pukawa kay perting hagukas tindahan. Siya ang usa dito nakita anak ko ganihan. O nahago ni pag-ayo lagi pod kay mo man mo hagok ug maayo kay tungos ka hago. Ani ato po nakita dinhi si Precious Nicole Claire. Salamat kaayo sa paglab kanunay itong programa og sa pagpray. Salamat kaayo Nicole Precious Nicole Claire. Ani ato ning tagdon una higala ang pikas nga screen ato ning tagdon atong mga kaigsuonan makigalaan nga nag-like o niya nag-love sa ato nga program ato ning tan-aw ni si Brother Aniceto Preselias, Madeline Kaindog Kaskiho, Lowell Nodalo Estrira, Jimari Kalapuan, Jojo Cordova, Lane of Keria, Milmar Escalicas, Linabog Munchaduranas, Evelyn Mainit, Ronaldo Bragat, Anita Cabaluna Claves, Sherwin Orsal, Jerry Nailon, Emilda Osabel Buratso, Judy Ann Hista Abalye, Scout Ranger Senior, Nunahani Monterde Punay, Ronilo Itang o Ginny Rama Fermin. Mao ni mga naglab sa ato nga program o niya aritas mga nag-like. Ato nakita dinhi si Dongbab Aritoya, niya si Florinda Manso, Esther Flor, niya po si Moises Alex Liaban, Johnny Mainit, Esmeralda Cordoba, Monterola, Basilio Tero Notarion Jr., Nurlan Pagal, Niapos Pedro, Golina Rosales, si Pastor Rosales Pastor ni. Peter ni. Pastor may Peter. gabi mo diha Pastor asa karon sa diha Pastor kas Kawayan o nagas Isla. Salamat sa pag-view. Anya Niapos Ginalyn Dumuntad og si Brother Ropino Moreno. Mao ni mga nag-like sa ato nga programa o nya balikan nato ni paglili ang pikas nga screen ato ning tan-awon mga higala. Okay, ni si Lane of Keria. Happy midweek ninyo Kuya John o Kuya Libby. Happy midweek po Sister Lane of Keria. Salamat sa iyong pag-pray o paglab sa ato nga program. Sa Kinatarkan Island. Niya po si Sherwin Orsal sa Bundo, Borboni. Salamat po sa pag-pray Brother Sherwin o sa paglab kanunay sa ato nga tulumanon. Okay, niyasad si Pastor Joel Tirana. Tuani sa South Cebu, Brother John, assign si man ang Pastor iyang Joel. first district sa iyang profession
So salamat pastor unya kanana ang murag duna masagay kuani kay nasanay naman po ni siya lagi og radyo duna Oo. may kuan kanana ang Hope Radio ba ni diha sa Toledo mura og naasad siya makahatag og dako nga atensyon diha sa radio ministry. Okay, ang iyang mensahe, we are watching from Alegria, South Cebu. Tani sa Alegria sa nasahin sa distrito. Niya pagin siya mensahe, happy midweek. So, happy midweek, ya pastor, sa Alegria, South Cebu. Niya po si Loida Agdalapi sa Tumakas. Good evening, Kuya John, Kuya Libby, kag sa tanang nagtanaw og naminaw. Watching from Short FM. Dumangas 101.5. God bless to all. Salamat kayo no sa nila ni Brother Rowell Tumakas o Sterloida. Naaron ready na nangandam sila sa broadcast pod diha sa Short FM Dumangas Iloilo sa 101.5 FM. God bless po ninyo diha Brother Rowell. Aniya po si John Ray. Salamat sa paglab sa ato nga program. Niya po si nipagid siya mensahe sa niya pagigisen po niya nagpray. Salamat Brother John Ray sa pagpray, paglab o pagpray sa ato nga program. Okay, niya si Pastor Joel Terana naapod nay radyo diri sa Hinatilan Bradlib o Brajon. Naapo din mato pa ni Pastor Joel Tirana. Na nya bro man og na wa kay kuan diha pastor wa kay time Program? ana diha ng radio murag usa man na sa mga nalantaw sa imo before. Kay naamsa ko no radio dito sa Hinatilan. Ang Okay. lahi po ning Toledo siguro lahi po ang Lahi, sa no? Inatilan mas dako ni ang Toledo siguro i-compare sa Inatilan mga kumpaniid. Hinatilan murag ana-ana dihay ambot og ato baka ng radyo diha o Yes, doon na may radio station sa kuan murag Hinatilan. sa nga gituko diha naaba na nabutang banda sa Hinatilan or asa na. Okay, Riverside FM ta diri sa Hinatilan Cebu. Naades Riverside ko no. Hinatilan Cebu sa ang FM diha. Okay, ato pang lantawon ang pikas sa tuning tagdon pagbalik. Okay. Niapod si Nuna Hane Monterde Punay, ni as Jacob Sumalinog, ni as Jenny Rama Permin, niapod si Scout Ranger Senior, niapod si Judy Ann Hista Abalye, Jerry na Ilon. Okay, niapod si Roger Nobal de los Santos, niapod si Angeline Macias. Okay, niapod si Elena Pacifico sa Bantayan Island ni. Salamat kaayo. Niya mao ni ato mga nakita ni apod si Esmeralda Cordoba Monterola si Mira ni. Maayong gabi ni mo Mr. Mira oban sa imong pinalangga nga bana Brother Monterola. Niya po si Burns Katakes. Mayong gabi. Aniya, okay no? Mao ni ato mga nakita sa screen mga higala. Aniya, di pagi misay si Pastor Joel Tirana. Oo, muhook up niya ako pohon diha sa DYCM sa 5 to 7 p.m. ako time diri. Duha di ay ni ka oras ang imo diha. Pastor kay 5 to 7 p.m. ang time niya dito sa radio sa Hinatilan. Okay, Mas padayon mahay na tayo ka. kanini ang mas mahay na iyang plano nga makahook up sa Brother Libby aron pud na dili sad kaayo siya mga stress kay ang hook up niya makapahuway man siya. Okay, 2 hours man nga program din niya. Yes. 1 hour nga iyang program, unya 1 hour makahook up siya. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana.
Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto ta sa kuan, adto ta aning pangutana. Okay, ato Okay, ning di pa din mensahe si Pastor Joel. okay. Start next week, muhook up siguro ko sa atong program sa DYCM. Kana pa Kay kapapat atong gapon. kay atong program diri mag-start 5 to 7 p.m. kada adlaw. Tagura ka oras kada Kana adlaw din nindot ang na, programa. nindot na. Nindot So na. bisan og ang hukaapon lang ni pastor during sa atong pagpanubag na lang sa pangutana. Ah, Oh, inana na lang depende ra na unya sa iyahang kuan kanang estratehiya sa iyang program. okay, Brother John. Okay, ato ning kuan, ato ni tagaag pagtagad Brother Libby. Pangutana ni Brother Jubert, no? So Brother Jubert, okay, salamat gyud kayo nga naminaw gyud ka karon. Unya, salamat. Excuse me there, Brother John. Yes. Ako sa rin tag doon ring akong cellphone. Pero hindi ng message. Okay, okay, okay. Ako sa ning basahon kay nagpaabot niya itong mga higala nga mabasa ilang mga mensahe niya si sa messenger na to, Brother Glover Sayod. Mayong gabi ninyong duha, kuya. Wala jud ko'y load, kuya. Diri mi kita sa inyong live. Bless lang ninyo, kuya. Sige lang, radyo. Minaw lang mo sa radyo diya, no? Bisag di makita sa live. Niya po si Brother Benjamin Casis. Daghan na ba din siyang mensahe niyo? Wala to nabasa sa labay. Wala to matagad, no? Kanya yung mensahe karon magandang gabi sa lahat dyan sa DYCM Bogo Adventist. Salamat sa pag-pray o pag-love. Brother Benjamin Cases, no? Thank you kaayo. Niya po si Brother Serwen Orsal, nag-send po siya heart. So thank you kaayo. Niya po si Sister Elsie Lim, nag-send po siyang tulo ka mga heart. Salamat kay Sister Elsie. Niya po si Pastor Hill Idoliberio. Diyan na ta diri sa bagsakan mga pads. Sayo-sayo di ay karon ni Pastor. Siya mo gani atong gi-assign ng speaker John kagabi nakadalikyat sa dito. Niya karon ang iyang schedule. Para sa vigil nato maayong pagpaminaw sa tanang kaigsunan sa daan bantayan, Midilin og taga Bugo og taga San Remigio. Okay. Ato panintan-aon niya po si Vanessa Maglasang. Salamat po sa pag-love sa tunga program. Niya po si Felipe de la Cruz. Ang iyang mensahe, maayong gabi dong mingaw meron diri mga kauban ako. Gimingaw, no? Si Brother Felipe de la Cruz de Hito Senior. Niya po si Brother Shirley Fuentes. Ronilo Itang. Ato po nakita si Esmeralda. Okay, no? Guban pa din nga mga nagtanaw karon. May gabi sad ni Sir Matthew Anderson. So good evening, sir. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John sa pangutana. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Ato ning ni pangutana ni Brother Jobert. So Brother Jobert, inawat pa naa na ron imong igagaw na ang imong bayaw nya nasa ning imong ugangan kay mao man toy ato nga nahisgutan nga papaminawon gyud nimo, no? Kay ang imo sa diay nga kuan igagaw lay minister masad ni sa inyuhang simbahan. So ayaw kabalaka aning imong pangutana kay wa man mi ingon nga nag-reject og mga pangutana basta nga kanang pangutana ba nga from the bottom of your heart, dili ng mga mga chat diri nga murag lain na ba, lain na murag ibutang ta nga below the belt na gyud ay lisod na kayo na stanan nga dunay mga founder sa ubang pundok nga nagtukod unya imong kuan imuhang dili sa imo niha Brother Jobert kanang kuan ba nga mura bag detail hinuon ang mga kamalian sa founder unya ang mga nagsunod wa man na nila tuuhi bisag tinuod nang ay tabo wa na nila tuhui kay ubos ra og jutay sa Dios nga ilang gialagaran ang pag-ila nila sa ilang founder. Mao na nga para safety ang nag-text kay naa niya mga membro nga makontrahan siya. Mao na nga ato na lang replyan. Pero kaning kuan imo Brother Jobert, okay ra ni, no? Akong basahon na maayong gabi sir.
kanunay giming nangutana sa inyo, luoy kaayo mo, kay kanang inyong pundok, sulpot mana, wa mo magpasakop sa Roman Catholic Church nga maoy gitukod ni Kristo sa tuig 33 AD. Mao ni ang imong kana og ikumparar sa amo bisag dublihon pa mo, dili gyud mo makalupig sa kadaghan sa Katoliko, wa ramo sa kumingking. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat kaayo Brother Jubert, no? Gihangop gid ni namo ning pangutanahan nimo, ha? Mahitungod diring imong gisulti. Unang-una, ang imong gisulti nga ang imong hanay ba nga kami luoy gyud kaayo mi kay ang among relihiyon sulpot. Naara magina naluto gyud ang inyong hunahuna nga sulpot. Og hunahunao ninyo ang Sabbath keeper na maoy nauna kaysa Sunday keeper. Unya inyo na hinuong baliktaron nga ning sulpot ang Seventh-day Adventist. Remember, ang Seventh-day Sabbath after creation diha na. Ang Sunday Sabbath pila pa ka mga siglo ang nahitabo mo ay paglutaw. So kamo mo'y original gyud nga sulpot. Unya gikan sa inyo ang ubang mga Sunday keeper nanulpot na lang pod. Pero inyo ming gibali, no problem. There's no big deal and there's no issues between ani. Ang importante nga masabtan nimo ang kamatuoran. Ni atas sa gisulti nimo nga ang Roman Catholic Church natukod, no, naarabagidron ang imuhang kuan bayaw nga liminister, no, natukod sa tuig 33 AD. Kani Anyo Domino o kon humana si Kristo ani. Kini siya Brother Jubert, usa ni sa mga butang nga angay nga imong susihon nga dili kaayo ka ba magpadala pag-ayo sa mga pamatuod sa imong mga kaubanan sa pundok nga wa kay igo nga mga basihanan. Kay ang tinuod nga pagkasulti ni mamidaghan gyud nga mga balasahon ninyo maliban sa Biblia, na ami mga daghang balasahon ninyo. Ang uban ninyong basahon makita ug mabasa nimo nga ang Roman Catholic Church gitukod kini ni Kristo tuig 30 AD. Niining mga bag-o lang nga mga kahigayunan o pipila pa lang ka mga katuigan ang nilabay, pagdaghan na gyud sa grupo sa kining mga CFD nga ngani usahay atong makomentaryuhan nga mga Catholic fake defender. Pero ang buot ipasabot sa CFD, kana na ang Catholic faith defender, dili Catholic fake defender. Pero mugwa gyud ni gihapon nga fake kung ang gitudlo wa itudlo sa Biblia. Unya karon gipangusgan ninyo nga sa tuig 33 AD mo'y pagtukod ni Kristo niining Roman Catholic Church. So nabiya na to ang una ninyo nga mga pamahayag nga 30 AD. Karon ang inyong gipangusgan 33 AD. Atong tugutan ni apan dili lang nato uyunan. Be open your mind, Brother Jubert, Brother Jubert, no? Atong tugutan apan dili lang gyud nato uyunan nga ang Roman Catholic Church natukod ni Kristo sa tuig 33 AD. Tandaan nato, unsa may mga legal basis o mga basihanan. Kung imong gisusi ang history, mga 31 AD kapin kun kulang si Kristo mikayab pagbalik ngadto sa langit. 31 AD. Karon 31 AD si Kristo mibalik pagkayab ngadto sa langit. Ug unya ngani sa pagkayab ni Kristo ngadto sa langit sumala sa buhat 1:9 ngadto sa 11 nga ang iyang mga tinun-an naghangad padulong sa itaas kay si Kristo gisapuang mas panganod paingon sa langit, mitungha ang anghel o kun manulunda nag-ingon, mga taong Galileanhon, nganong nagtutok man kamo paingon sa itaas, kining Hesus nga gikuha kaninyo mubalik raon niya sa samang paagi sa inyong nakita sa iyang pagsaka.
So gipamatud-an nga mobalik si Kristo. Karon balik ta sa inyong issues. Kung si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika, base na ha sa inyohang mga pamatuod sa tuig 33 AD. Tuig 33 AD. Ang pangutana ini mao 31 AD si Kristo mikaya balik sa langit. Doon na ba'y record sa mga kasaysayan nga nibalik si Kristo dinhi sa kalibutan ni anang tuiga aron tukuron ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nakita ni mo na, Brother Jubert, kay mga duha ka tuig na ang milabay kay 31 AD, nya 33 AD na ang pagtukod matud pas inyong mga pamahayag, doon na ba'y mga record o kasaysayan nga kasaligan gyud nga mga kasaysayan nga si Kristo nibalik sa tuig 33 AD aron tukuron ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ingon ni ana, Brother Jobert. Usa pa, si Kristo nagtukod og iglesia, walay record sa kasaysayan sa Biblia nga didto magtukod si Kristo og iglesia sa Roma. Apan nganong nahimong Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang pagtukod ni Kristo og iglesia sa Jerusaleman dili man didto sa Roma. So mo man ni ang mga gipangusgan sa grupo karon sa kananaang mga CFD. Ngani, doon na may gi-organize inyo grupo po mga babaeng CFD, doon na po'y mga bata po na mga underkuan ba lang ba nga kinini ang supervise sa inyuhang mga nag-una nga mga grupo sa CFD. So ining bahina, Brother Jubert, mahuna-huna nimog mapamalandong kay kining gihimog ninyo pang-angkon-angkon raman eh. Kay kung inyong basahon ang 16-18 sa Mateo sa diha nga si Kristo nagtukod og iglesia, wa gud niya butangi og ngalan og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kamuray nagbutang-butang og pangalan na, basahar gud na pagtukod ni Kristo sa iglesia naabay ngalan. Pero aron nga ang bakak inyong mapalig-on na ay Biblia karon nga gidaladala tampered niya, gidaladala ni Wendell Talibong Confraternity Bible nga nag-mention na gyud og ngalan pero nabisto naman nahibaluan naman gyud nga ilang gitampered gibutang-butangang yung ngalan kay kung i-compare nimo ang mao nga Biblia sa ubang Biblia wala man gyud pa the same Bible pero wa gyud kay ngano man gitampered ra mao bitaw nagis Kristo 24:4 Mateo magbantay mo nga walay magpasalaag ninyo. So ingon ana, Brother Jobert, well may tungod sa imong gisulti luoy kaayo mo, matud pa nimo kay di mo maluwas kay wa mo masakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang buti pasabot og di mi mag-Romano Katoliko, di mi maluwas. Ang tinuod pagasulti ang basihanan sa kaluwasan, brother, sultihan kanako dili sa relihiyon nga imong gipasakupan. Dili na, ang basihanan sa kaluwasan. Unang-una, ang kaluwasan nagadepende na sa imong pagkinabuhi karon. Pagbalik sa Ginoo kung malaglag ka, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Pagbalik sa Ginoo og maluwas ka, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Magpili ka, magkinabuhi ka sa imong ikaluwas o sa imong ikalaglag. Karon atong balikan, sa pagbalik ni Kristo, basihan ba ang relihiyon? Kay moingon man ka nga luoy kay mo nga wa mo masakop sa iglesia gitukod ni Kristo nga maong Roman Catholic Church bakak man na karon ang pinadayag 22:12 nagsulti matud pa muanha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matagusa sumala sa iyang mga binuhatan. So ang basihan ra gyud dili ang relihiyon kundi ang iyang binuhatan. So, tinuod na nga sa Katoliko, hilabihan yung daghana, wa ragyod mi sa kumingking. Pero wa sad mi maguol mahitungod ni ana. Sa panahon nga gipalunupan sa Dios ang kalibutan, gamay ra ang naluwas kaysa nangalaglag. O unya, kung imong tan-aw dinhi sa Biblia, ang kaluwasan, ang paborable wa sa daghan naa sa Diutay. Kung imong basahon ang Lucas Kapitulo 12, versikulo 32, nag-ingon dinhi, ayaw na kamo kapag kahadlok gamayng panon. Dili daghan gamayng panon.
kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. So kung atong lantawon, dili ginalantaw ang gidaghanon sa inyo ang pundok o inyong mga sakop, inyong relihiyon gidaghanon, kay ang amahan mismo nahimuot didto maghatag sa iyang gingharian sa gamay nga panon. Sa unsa may basihan nato nganong didto man adto dito tungod kay mao man ni ang nagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Sa Mateo kapitulo 7 versikulo 13 ug 14 ingon niini ang pamahayag, Brother Jobert, unta ang pulong sa Ginoo imong mahuna-huna ug mapamalandong uban sa tanan nga nagapaminaw karon. Kung atong basahon sa City 13 ug 14 sa Mateo nagingon, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasulod agi niini. Ang dalan paingon sa ikalaglag, daghan ang nagsulod agi niini. Pero ni ang 14, kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang mga nakatultol niini. Ang pultahan nga gisgutan anhi ka mag-agi. So ikumparar lang kami diri mga Seventh-day Adventist kamo Roman Catholic. Ingnon talang paghulagway nga kining pultahan nga gisgutan mauni ang atong gisudlan nga relihiyon. Sa gisulti dinhi ang dalan padulong sa kalaglagan, daghan ang nagsulod. Gini kay sigpit ug hiktin ang dalan padulong sa kinabuhi ug gamay ra ang nakatultol niini. Gisulti nga ang gamayng panon mo'y tagaan sa gingharian sa amahan. O gisulti na nga ang dalan padulong sa kapildihan daghan gyud ang magaagi. Mao na nga dili gyud kaayo mi ni ana natandog kana bang murabag mga nahimo mo nga mga judgmental nga mura og inyo naming gihukmandaan nga di maluwas kay lagi wa masakop sa kanang gipatuo o gipailan ninyo sa iglesia nga gitukod ni Kristo sa 33 AD. So kung atong tan-aw dinhi Brother Jobert, pamatiin ako na lang ning i-briefing summary. Dinhi sa Biblia gisulti dinhi nga kinini ang yawa, bilangguon kini siya sa usa sa manulunda, bilangguon sulod sa usa ka libo ka tuig. Unya human sa usa ka libo ka tuig nga pagkabilanggo sa yawa, tandaan nimo ni nga kinini ang buhian kini siya. Og sa dinha nga makabuhi na ang yawa, ang katapusan niyang maniobra sa pagpahisalaag sa tao, iyan ning himuon aron nga siya makigbatok gyud batok sa pangagamhanan sa Dios. Pamatiin ni sa Pinadayag kapitulo 20, versikulo 7 paubos nga mga teksto sa 9 o 10 nagingon na, og inigkatapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Tandaan nato na after 1,000 years si Satanas buhian sa iyang bilangguan. Ug muguwa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga naa sa upat ka tumoy sa yuta, sa Gog ug sa Magog, sa pagpakigtagbo, sa pagpakigubat ug ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Tandaan nato ni sa diha nga mahimo ng gawas nun ang yawa, kay buhian siya iyang bilangguan, muguwa siya aron sa pagpahisalaag sa naa sa mga nasod nga naa sa upat ka tumoy sa yuta, meaning north, east, west ug south, kay ang kuanggod upat raman ka iskinita. Unya dinhi og sa Gog ug sa Magog, meaning from end to end. Unya nagingon dinhi sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat, ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. So tan-awa ni kining napundok sa yawa alang sa pagpakigubat, pagpakigaway, ang ilang gidaghanon sama sa bunbon sa dagat. So imong ma-realize, Brother Jobert, nga dili mo'y basihanan ang insakto o ang pagkadaghan sa membro siguro na kang luwas. Unya makita nimo dinhi nga sila nagkahiusa og ang yawa, ang tuyo ilang usahon, sanib puwersa sila, ang tuyo nila makig-away sila, makigubat. Nagingon sa 9, og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ug ang syudad nga hinigugma.
Sumo niya campus mga balaan ang mga nahimutangan og ang syudad nga hinigugma. Apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Tanawa ha. Maunsa ni ang mahitabo? Dihay kalayo gikan sa langit busab ang gidaghanon samas bunbun sa dagat. Unya mukunsad ang kalayo gikan sa langit ug lamyon kini silang mga gidaghanuna nga samas bunbun sa dagat. Sa Diyos atong basahon, og ang yawa nga nagpasalaag kanila. Kinsa di ay nagpasalaag ning baga ug daghan kay membro dakong panon, ang yawa mo'y nagpasalaag. Hamo ni gisulti sa Biblia, Brother Jobert. Unya nagiun ni gitambog ngadtos linaw nga kalayo ug asupre. Giunsa ni sila gitambog dito sa linaw nga kalayo ug asupre. Muna ang kining daghan, Brother Jobert, siguro giglukso diha kay di gani kamulukso na mahaulanan kagyud sa kalayo. Kini ang pamahayag sa Biblia, Brother Jobert. Mahimo nga siguro ikaw namati medyo nasakitan ug nabugatan, pero wa mi choice gawas lang sa pagsulti sa kamatuoran nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan. Brother Jobert, kami maghangyo sa imo sa ngalan sa Ginoo uban sa tanang mga naminaw nga unta inyong patalinghugan ang pulong sa Dios ug unya karon mga lagad kamo kay haduol na ang paghukom sa Ginoo. Well, Brother Jobert, si Brother Libby maghatag og dugang gyud nga pagpatin-aw ug pagpasabot sa natin-awan ug nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning lantawon ang mensahe din higalang ato nakita. Okay, ato ning tanawon niya si Sister Chari de la Cruz Nugas sa Mabulini. Aniya, salamat Sister Chari sa paglab o pagpray sa ato nga program. May gabi ninyo diha, no, inyong family. Aniya niya po si Meljoy Iscalikas Almosira. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby watching from Ireland. God bless always natong tanan. So salamat kayo Meljoy Iscalikas Almosira diha sa Ireland. Anya niya po si Erlinda Neri Istaura. Happy midweek to all sa inyo diha sir, sa mga naminaw og mitan-aw karon og sa mga SDA og ilabi na usab sa mga na-convert sa ilang pagpaminaw nining maong programa. God bless. So God bless also Sister Erlinda. Anya ni pagibinsay si Meljoy Iscalikas Almosira. Klaro kayo Kuya John, tinaw kayo ang pamahayag. Okay, thank you kayo. Salamat dong niya. God bless nimo diha. Amping ka diha. Anya niya po si Giovanni Enganyo Bayo. Salamat sa paglab sa ato nga program. Anya niya po si Pobring Provinciano. Happy midweek. Anya niya po si Melion Silasol. Salamat sa pagpray sa ato nga program. Anya ato po nakita si Chel Notario Aragon. Salamat sa paglab ug pagpray. Anya niya sad si Erlinda Neri Istaura. Brother, klaro kaayo ang mga pamahayag unsa pamay imong gipaabot. Anya niya po si Ariel Lirasan. Happy midweek ninyo diha Brad John og Brad Lib. Nagtan-aw mi sa inyong live diri sa Kayam, Naga City. Og happy birthday sa akong ugangan nga si Mama Mili Baruman nga naminaw sab ninyo. Okay, salamat kaayo. Maayong gabi isab ninyong tanan, no? Niya pa'y atong lantawon higala ang mahinugang nahidugang nga nag-like sa atong nga program. Ato nakita dinhi si Junior Nueva Claves. So may gabi nimo John. Niyas Brother Norlan Pagal. Ato sa nakita din hino si Brother Ricard Lingamin. Niya po si Ma'am Eleanor Piña Florida diha ni sa Eden. So good evening niyo diha ma'am. O sa tanan to magsunan diha. Niya po si Brother Johnny Mainit. Salamat po kaayo dong. Aniya arita sa pikas ato ning lilion mga nahidugang nagtan-aw
Okay, ni si Toki ga Koriba. Toki ga Koriba. Salamat kaayo. Yan po si Chene Doktora Langido 5. Yan si Brother Cherry Villamor. Yan sad si niya po si Angeline Matias. Okay, mauni atong mga nakita no dinhi sa screen, mga kahigalan o mga kaigsunan, manghinaot mi nga atong masabtan or masabtan nato ang mga tubag sa pangutana. Okay, niya si Tristiamin Jaime. Happy midweek to all and good evening watching from Lapu-Lapu City. Salamat kayo Sister Tristiamin Jaime nga nanukad gikan sa Lapu-Lapu City. Okay, may isang gabi ino nila ni Sister Marites diha sa Kadwawan. Good evening. Okay, niya pa'y ato nga tan-aon, niya Freddy Filicano, so may gabi no Brother Freddy. Salamat sa pag-pray o paglab sa ato nga program. Okay, mo ato na ta mga higala sa pagtubag sa pangutana. Palihog ko no, Barjon, o review ato nga pangutana. Lagi Brother Libing matod pa niya nga luoy kaayo mo kay wa mo masakop sa Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo sa tuig 33 AD. Og wa ramos kumingking sa kadaghan maunay iyahang rason. Okay, salamat kayo no. Salamat kayo sa imong pamahayag nga luoy kayo mi kay wa mi masakop sa tinukod ni Kristo nga Roman Catholic Church yadtong 33 AD. Mo na yung unang point nimo. Luoy kayo mi niya. Ikaduhang punto nimo, daghan sad kayo mo. Luoy kayo mi, gamay raman daghan kayo mo. So pangutana mga higala, tinuod ba kaha nga kanang iglesia Apostolika Katolika Romana gitukod ni Kristo ni adtong 33 AD. Si Kristo diha sa Mateo 16:8 atong mabasa nga nagtukod siya iglesia. Nagtukod og iglesia si Ginoong Hesus. Pero unsa may iglesia yang gitukod? Ginganlan ba niya og Roman Catholic Church? Wala gyud ngalan. Tanawan yung Bible. May ngalan ba? O kanus amre na nintumaw na ang the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kanus ama na ning tumaw mga higala. Okay, sumala pa sa pamahayag niya ako'y basahon niya. Makita og mabasa kini sa discourse on the Apostolic Creed, Apostles' Creed by Reverend Clement H. Crack sa page 9-198. Mao ni mabasa higala. Paminaw niya ako basaw na. Ingon din atong nagkanayon din in 1870 at the Vatican Council, the name Roman Catholic Church was proposed. Gipropose na ngalan Roman Catholic Church niadtong 1870, but it was rejected. Yun sa gireject wa dawata. So ingon sila the bishops assembled. Nag-assemble din ang mga bishop ato, mga obispo. Daghan kayo sila. O niya ingon din nga anonymously decided upon this official name niadtong 1870. Naka-decide sila sa ilang ngalan, official name, nga the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kanusa nangalanahing tumaw niadtong tuig 1870. Oy, uwahi na kayo na tumaw di 1870. Ang Seventh-day Adventist na register niadtong 1863. Pero pagka 1870, hing tumaw ang Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mao'y pagtumaw. So point na ito nga kuhaon,
dili tinuod angkon-angkon lang na higala nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church ni adtong 33 AD. Usa na may mga buslot na. Usa bang tuiga ni kayab si Kristo sa langit. Ni adtong 31 AD, 30 or 31 AD, mo'y pagkayab ni Kristo sa langit. Anya, ilang ipatuo nga si Kristo kuno'y nagtukod sa ilang iglesia. Pangutana, sa tuig 33 AD, ning ambak ba di ay si Kristo balik gikan sa langit aron moadto sa Roma ug iyang tukuron didto ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Way record. Ila lang giangkon nga si Kristo ang nagtukod ni adtong 33 AD. Wanas Kristo dinhi? Kisa pala ka ng Kristoha inyong gituhuan nagtukod ng Iglesia ha? Doon na rabay duha ka Kristo no sa Biblia. Ang matuod nga Kristo o ang fake nga Kristo. Ang fake, ang matuod nga Kristo, 33 AD, wa na dinhis kalibutan. Dito na sa langit si Kristo higala. O niya, giangko nila, gituhuan, gipatuo sa mga tao. 33 AD, gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church nga wa rabasay record sa Biblia nga si Kristo sa buhi pa siya ning adto dito sa Roman Empire, dito sa Roma. Wa mga higala. So, angkon-angkon lang di ay na. So, og imo pagyantanahon, tinuod daghan ang Catholic Church. Daghan. Anong daghan man kaayo na? Ang daghan man. Kung imong tanahon higala, ang kasaysayan sa kalibutan, bisan ang world history, ang mga karaan nga mga kasaysayan, mga higala, imong tanahon. Sa dihang nahiusa, ang gobyerno o ang simbahan, kanang gitawag og pagkausa sa church o state sa una, panahon, ang official nga simbahan sa Roma, mao ang Roman Catholic Church. Ilang gukdon o persekuton ang dili musunod sa pagtulunan sa Roman Catholic Church. Kaya nahausa ang gobyerno og simbahan. Kung imong tan-awon ang kasaysayan, panahon sa Dark Ages mahigala, mangit-ngit nga mga katuigan, perteng daghanang mga tao nga gipangpatay ni adtong panahona. Gipangpatay tungod kay lagi wa mosunod sa pagtulunan mga higala sa usa ka pundok nga maoy nahimong opisyal nga relihiyon sa gobyerno sa Roma ni adtong panahona. O niya gipangpatay, naghimo sila gitawag og kanang Inquisition. Diin ilang patyon ang kadtong taong musupak dili mosunod sa ilang mga pagbulutan mga higala. So muna nahitabo, muna nga hingdaghan tungod sa kahadlok. Pag-abot dito sa Pilipinas, si Magellan din himo nagdaw mga gitawag mga katsila mga higala. Pikas kamot na ay espada, pikas na ay cross. Ang cross nagsimbolo sa Kristiyano nga kung ang tao sultihan pinaagi sa pulong sa Ginoo, pasudlon sa Catholic Church, pero di musod ang iisa ang katong espada, patay. Rabing nahitabo, wa gihapoy freedom ang atong nasod panahon sa makatsila. Gani kay si Dr. Jose Rizal, kanunay man nag-atake ni adtong panahon na, ang nahitabo, gipatay siya. So, punta itong gikuha, di may mabalaka nganong gamay, tungod kay sa Lucas 12:32, gisaaran si Ginoo, ayaw kahadlok gamayng panon kay gikaymutan sa inyong langit nung amahan ang paghatag sa ginarian. Wa magisgot akong panon tagaas ginarian, gamayng panon mga higala. Okay, wa naman tayo panahon, wa naman tayo higala. Sa di pahingpit tapuson atong tulamanon ni atong Timson. Mga higala magampo kita, dalang panan nga kagagahom nga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong, magapanalangin kas tanan nagapaminaw, kabigas pag